Maayong buntag mga kaigsuonan. Ang atong tema karon mao ang paglaom or hope sa book of no, not book sa sulat ni from the letters of Paul dito sa taga Roma kapitulo 15 bersikulo 13 gingon nga ang Dios sa paglaom magapuno kaninyo sa tanang kalipay ug pakigdait pinaagi sa pagtuo bisan unsa pa ang imong giatubang hinumdumi nga ang Dios mao ang tinubdan sa tinuod nga paglaom. Sugdi ang imong adlaw uban sa kadasig o pagsalig nga ang iyang plano para nimo is puno sa kalipay o kalinaw. Mayong buntag kanatong tanan na panalangin ang Ginoong Diyos Jesucristo sa imong kinabuhi nga nakapaminaw ni ining pulunga. Please like, share, and subscribe para sa next nato discussion or topic or tema unyang udto or unyang hapon or unyang gabi para manotify ka o makasubaybay ka sa atong Kristiyanong Pinoy podcast. Para daghang salamat o mayong adlaw kanatong tanan.